Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. O ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Mar. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Miss You, Babe. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa propensya sa Cebu. Ang atong matatampo nagdasen ka Mar. Paita ganyan mong lugar eh. Layo ko eskwelahan. Pila ba ka oras ang akong baklayon una mo abot sa eskwelahan? Hay! Nambian na ba yung iundag eskwela eh? Ma, ngayon din ko mo kwarta, ma. Uy, magsaon man ni mo, Mar. Namiamutan, ma. Na, wala ba ko'y kwarta dire higipalit na kong bugas? Ugma na lang, kay basig sulduhan tos papa ni Moron sa iyang gipanday. Sige, ma. Maron sa magkadiha, wa pa magyud ka mo lihok. Di ka mo eskwela? Mundang na ko, ma. Oh, unsay mo undang? Oo, ma. Mundang na ko eskwela mo eh. Huwag na nung muundang magkuno kag eskwela, ha? Kapoy ng eskwela mo eh. Layo mo gaya mong eskwelahan ko. Ya, permita nga pikis kwarta. Maong mundang na lang ko. Unya mag-unsa naman lang ka. Mangita na ko trabaho, ma. Kung mao ni imong hukom, wala ko'y mahimo, ana. Sige lang, ma. Kung makakita na kong trabaho, mutabang lang niya ko ng papa. Sure ka? Mo trabaho na ka? O, bay. Kaya gikapoy ng kong eskwela, bay. Tabangi ko rin, bay. Nga makasuot kong trabaho. Sige. Akong suwayan sa kong trabawan, bay. Basig, magkasuod ka rito. Sige, bay. Basig matabangan ko ni mo. Wa pag ka mga sulog trabaho. Pag yun lagi, bay. Perte na yung lisura pagpagita og trabaho ron do. Labi na nga presti mo nga way na human ang kurso. Malagi pa. Pero sige lang. Di lang ko magpakawa sa paglaom. Kasayang yun. Ganiun na kag eskwela. Naluoy na mugod ko ni mo pa. Sige lang ba, kung makakita na kong trabaho, tabangan ka na ko sa gastuhan sa bahay. Baymar! Good Bay. news, bay! Ha? Masa man ba? Pwede na kang makasuod sa kong trabahuan kay nagkinalamig tao dito. Tinuod ka bay? O lagi! Ugma, mahimo na kang musugo sa imong trabaho. Salamat bay. Maayo hinuon kay may trabaho na ka. Nalipay sa bita ko mga, may trabaho na ko. Aron, makatabang ko sa tong kalisod.
Ya, saman, kaya rin mo mong trabaho. Kaya na ba eh? Agwantan sa bay. Kay, ang uban bero, ubi trabaho. Mao. Mao gina bay. Bay, mapit sa ta desunahan. Mas na sa ta, kay gutuman ako eh. May pa. Sige, order mo bay kay ako'y bayad. Yatis ra. Nga naman, nanay kay kwarta. Wa pa ba eh? Wa pa ba ko sweldo? Na, Nya, sorry pag libre na mo nga umagay kwarta. Pahuwama lang sa ko ninyo, bay. Ako lang ilisan mo makasweldo na ko. Iyay ka. muli kitangatan ni Ron. Kami nalay bayad, oy. Oo. Sige, order na mo. Kung unsay, ganahan yung kanon. Kuya ba tayo? Ayo! Oh. Papalit akong shampoo. Kagwapa niya. Ano? Bay. Bay, Mar, no sa mga uy. Sa mga kaging magukad diha nga. Nagtutok ka lang ni palit. Wa ba eh? Ang sam ko. Bisag di anak sa bahay. Nagsige magyapag ko na una itong babae nga. Ako nakita ganina. Kinsam ka to siya, no? Aw, si Mia man to, bay. Mia? O, bay, si Mia to. Ay, naram ko to puyo sa tong silingan. Mo ba, bay? Ngalaman, kusnadan mo? Ganahan ko niya, bay? Aw, pangitag pagi ngay musang may laila. Salamat eh. Hi, Mia. Hala, nakailalagi ka na ako. Oo, nagkita naman gud ta. Diin man? Dini, katong nakikipalit. Mao ba? Ako day si Mar. Pwede makig-friend mo? Okay ra. I love you, Mia. Mar, Manoy tinuod, Mia. Na love at first sight ko nimo. May chance ka go, Mia. hatagi lang sa kugigayon sa paguna-una, Mar. Yatis ra, nagkapanguyab ko ka ni Mia. O, bay. Pero, mao lagi. Wa pa ko niya sugta. Uy, ay lagunungi ba eh. Sugto na lagi ka na niya. Mia, kumusta naman itong akong giingon ni mo? Koan, Mar. Wa pa gid ka maluoy nako. Naluoy man. Ang nasa to pa. Imo na kong gisugot, ha? Oh, Mar. Uyab na ta. Salamat kayo, Mia. Nga iborg yung gisugot o gidawat yung mga kong gugma. Salamat kayo. Congrats ba eh. Nagkauyab ko mo ni Mia na. Oh, manta. Salamat tay. Lipay sabit ako kay Kubay. Nga iya naging kong gisugot. Ay, good luck sa inyong relasyon ba eh. Mia, naon sa ka? Nga nung naghilak mo ka? Wala ko'y kapuyan, Mar. Ha? Nga naman. Gipapahawa na ko sa mong gipuyan. Oh, unsa? Unya, dili mo ko ganahang mo puyo sa amo. Mar, tabangi ko, bi. Doon lang ka sa amo, payo. Tinood ka, Mar. Walagi. Doon lang sa amo, puyo. Unya, ang imong mga ginikanan. Basig di sila ganahan nga ito kumupuyo sa inyo. Musugot rin lagi ito sila. Mga buutan mo na ako mga ginikanan. Imo din ning uyab, Mar. O, ma.
O, mao lagi, wa siya kapuyan, ma. Maong, ani lang una siya sa ato, ma. Way problema na. Sige, anhin na lang na siya sa ato. Salamat, te. Mia, naunsa mo ka? Nganong naghilak mo ka? Nag-away mi si Bugmaghod ka babae. Oh, unsa? Di ko ganahan aning uyab, kuya, uy. Inday, Papawaan na din ni kuya, uy. Talo nagsamok din, Mar, kinahanglan ka mao kang mupili. Kung kinsa imong palabihon, ang imo bang uyab o ang imong manghod? Imo na kung papahawaon din ni sa inyo. ako lang kay ilikay sa samok. Kaya usahong mugod. Di man mo makasinabot sa kumanghod. Unya, asa naman ang kupuyuin ni? Pauli lang una sa inyo, ha? Kay muapas ra ko. Aron mga tubang sa mga ginikanan. Ha? Kung makatigom na ko, magminyo ta. Maong pauli lang una sa inyo. Apa sabay ako ha? Oo, mo lagi. Andamang imo magamit kay ako kang ipasakay paingon sa inyo. Ato na ko ha. Sige, Apa sabi ako siguro, Mar, ha? lagi. Ako na isa mo. Mingaon ko di mo, Mar. Sige lang. Magtawag na lang unya ta. Ato na ko. Bye-bye. Bye-bye. Karong mga orasan na nagituros miya sa ilang dapit. Kanindot sa akong paminaw nga gikisa niya nga akong agtang. Imingaw na hinong ko kalit niya na. Oh, Mia. Kumusta naman ka diha? Okay naman. Mayo hinon. Kano sa makamari sa amo? Kung makatigom na ko, wala ako sa inyo. Sige. Magpaabot ko mo ha. I love you, Mia. I love you too, Mar. Dalian ni dagan sa panahon eh. Walo na day kabuwan ang nakalabay. Sukat nga ni pauli si Mia sa ila. Ay. Maglisod yung kong adto inida sa ila ha kay unsaon. Pero may magod kong mag-overtime. Bay, Mar. Oh, bye. Bay, kining... Nakoy balita ni mo ba? Ilagkalain, ha? Sama na, bye. Ako mo nakita si Mia nga may kaubang lalaki. Unsa? Omar. Tinurag isulti si mo amigo. O kinsa mo na tong lakihang imo kuyog? Akong uyab. Unsa? Makigbuwag na ko ni mo, Mar. Kaya may bago na kong uyab. Oh, Ug mabdos na sad ko. dili. Mia, nganong imo man nagibuhat na ako? Pasaylo ako, Mar. Unsaon manggod. Pag uli na ko din sa amo. May nanguyab man ako. O niya, nakagusto sad ko niya. Hangtod nga, namabdos ko. Ginoo ko. Pasaylo alang ko, Mar.
Mia. Pangita na lang og babae nga para kiti mo. Kasakit ang gibuhat mo na ako, Mia. Sakit kayo ni. Wa ko magdahom nga makahimo ba day pagpangitaglain si Mia ngiyang gipuli nako. Sa pagkakaron, gisakitan paghihapon ko sa iyang gibuhat nako. Og kung kinsa mo tong ganahan nga makig-friend ako, mao din akong Facebook account. At Alimar. Dinin lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.